Kumusta? Do you have the power of gratitude? Kumusta imong buntag? Ang pinakadakong grasya ang atong madawat sa kabuntag sa kada adlaw is ang pagmata. Ang pagmata nimo nga piskay ka, makabarog ka. As in, nindot imong katulog. Ang dako kay grasya mo ang pagmata. Nga para nato normal lang. Makaginhawa tagtarong, normal lang. Pero wa nato na realize nga dako kay ni siyang impact sa atong kinabuhi. Ang normal nga nakaginhawa ka, ang imong baba mubanganga pa, makasulti pa ka, ang imong mga mata makakita pa, makadungog pa ka, dako kayong grasya. Why? Labi na gid ang ginhawa. Kay kung kwintahan ta sa atong ginhawa mga igsoon, na dili gid kita kabayad. Malisang gid ta mga igsoon saon nato pagkalaki nga maka ginhawa ta, makakita ta og ginhawa sa matag adlaw pinaagi sa artificial nga oxygen nga cost na siya millions, thousands. Grabe ang imong bulan aron lang ka makaginhawa. Try to look now. Kumusta man ang imong kinabuhi? Nagsige ba kag complain kay wala kay kwarta? Nagsige ba kag complain sa imong bana? Nagsige kag complain sa imong asawa? Nagsige kag complain sa imong anak nga buluyagon? Nagsige kag complain sa kinabuhi nimo nga gimalas-malas ka, nagkaingon-ingon ka? Have you thought of that? Nakadungog ka sa imong mga barkada, sa imong mga higala, kay sila well off, kay sila gipaboran sa panahon, and nituo sila nga ikaw nagkaingon-ingon, nagkamalas-malas ang imong kinabuhi? Nga in fact, daghan kay kang grasya nga nadawat. Ang grasya sa maayong panglawas nga gi-take for granted ra nato. Mangutana pa dayon ta, unsan sala nga ugot una-unaon, prone magud ta sa sala. Daghan magit kay tag sala. No? Makasasala man jud ta igsuon. Pero wala nato nakita ang value of gratitude. The value of being grateful each day, mga igsoon. Diba? Kung tagaan kag kwarta, tagaan nimo tanan, madawat mo tanan ang mga bahandi, ang mga kaayuhan sa kalibutan, pero naay kondisyon nga hangtod na lang ka usa ka bulan, madawat ka. Diba mas pilion nimo ang value sa kinabuhi nga piskay ka, maayo kag lawas, maurad sa imong pangayoon mga igsuon. Ang kahimsog sa imong lawas para makuha to nimong bilyon, makuha to nimo nga imuhang mga gihinaing sa imong kinabuhi. Mga igsuon, kung naa man siguro ka karon sa kalisod, unya gipaburan ang imong higala nga sigig panaot nimo ang mga tao, ang masilingan nimo nga sigig panaot, gipaburan sila sa kinabuhi, pero ikaw naa ka sa kalisod, pero piskay ang imong lawas, nagkaginhawa ka, nakakaon kag tarong, maayo ang imong kinabuhi, peaceful ka, makatulog ka, bahalag nagkalisod ka sa pinansyal, bahalag pirmi kang gibiyay-biyay, pero stand out gyapon ka. Be thankful mga igsoon. Be thankful. Be very thankful. Ayaw permi complain. Ayaw permi complain na ikaw dira munas ginhawa imong kinabuhi. As long as you have a good health, dili gina siya kabayran og unsa pa pila ka bilyones nga bahandi, basta ang kapiskay ng alang nimo. Maulang gini atong permi hunaon mga igsoon. Maayong adlaw.